karong rainy season, mas daghan na gyud ang tubig nga posibleng mamahimong breeding ground sa mga lamok. Maong gipahimangnoan sa Department of Health Central Visayas ang katawhan sa pagbantay sa mga sakit, ilabi na ang dengue. Base sa datos sa DOH-7, mukabat na nga to sa 7,132 ang kaso sa dengue dinhi sa Rehiyon 7 karong 2024. Ug 19 sa nataptan sa mga sakit ang nakabsan sa kinabuhi. Sa maong datos, labing daghan ang nagikan sa lungsod sa Inabanga o gisundan sa syudad sa Tagbilaran sa probinsya sa Bohol. Ikatulo ang Danau City, sunod ang Toledo City, o ikalima ang Buena Vista sa Bohol. Apan gipahimugatan ni Dr. Eugenia Canyal, Regional Epidemiologist sa DOH-7, nga anaa lamang sa ubos sa 1% ang case fatality rate sa dengue dinhi sa rehiyon. Ang dengue nato naanagyud siya all year round, so ang good thing lang gyud kay wala gyud ta naabot sa atong case fatality rate, that is 1%. So our case fatality rate is below 1%. It's I guess 0.3% lang gyud for the region, and that is very nice. Kay ngano man nanindot na ang atong management, nanindot na atong referral kung naay dengue in the periphery. So mag-refer na dayon sila padung diri sa ato ang mga capable nga mga hospitals. Pahinumdum sa Department of Health sa tanan sa pagbuhat sa 4 o'clock habit. Lakip na ang pagpangita ug ingon man pagguba sa mga posibleng breeding sites sa mga lamok, pagpangandam ug panagang batok sa mosquito bites, pagsuporta sa fogging o spraying kung dunay hulga sa dengue outbreak sa komunidad. Ug ang labing importante, ang pagkonsulta sa doktor kung masayran nga dunay gipamati o simptomas sa dengue sama sa on and off nga hilanat, body pain, rashes ug uban pa. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.